Aniay maayong balita, sud sa tulo ka adlaway natala nga bagong kaso sa COVID-19 sa Rakbayan sa Talisay. Sa labing ulahing talaan sa Talisay City Health Office, pabiling anaa sa 12 ang mga aktibong kaso. Sa mid-size nga kinatibok ang kaso, 895 ang mga naayo ug 99 ang nakalas. Sud usab sa duha ka adlaw nga way dugang kaso sa lungsod sa Minglanilla apan sa samang higayon unom na ang nangaayo. Ang Minglanilla adunay 627 ka mga kaso sa COVID-19. 31 na lang kanila ang aktibo. Naayo na ang 568 ug 28 ang namatay.